Brad is IQ, lupon investigator konsyal. Nya SD debater. Kapilan ta nagdebate Brad Isayas? Siya matingali. Siyam to pulo na ka debate. Pulo pa. Oh, daghan gayo nya. Last tong kuan. Punta na, may daganan ba ta? Matud ba ni Monsignor Gilbolinggo? Si mong debate mga matay mo di mo magdaog. Okay, mo ba? Way daog. Way daog kay sa korte pa daog yun. No sa kuan. Nya sa January 1 year 2023, hapit namang yun. Mo na inyong ikuan ninyo na mga idugmatic na ninyo. Sa simbahan Katoliko Romano Sa sa nga, gansa. Doon na may nakita na ko sa YouTube nga si Pope Francis may declare nga dili mediatrix nga si Virgin Mary. Tinood na kay kahapon gagabi gabay ko sa Cathedral Church pa, Cebu City with Manuel, Brad Jipel, Dani Madiha. Sige lang Na adun nangutana sa kababaye nga. Kining mediatrix, Brad UYD. Gidugma naman sa simbahan Katoliko Romano ko wala pa na. Upat na ka doktrina opisyal o dugma kamatuoran nagitudlo sa Iglesia Katolika Romana. Number 1 kani karon January 1, Mary is truly the mother of God. Unya perpetual virginity. Ibrahimya kanunay ulay nya putri ulay buling umansa. Na sa to pa ako man na mas Immaculada Conception. Ika-upat, Assumption into heaven. Dili kanang mediatrix Santo Papa ray makadeklarar na nga kini dugma ni. Karon gideklarar man ni Pope Francis nga dili mediatrix si Virgin Mary. Wa ko kadungog way formal na deklarasyon na. Tanaw sa YouTube. Wala na. Wala na. Google Google. Kasi igi kita na cellphone mo. Wala. Google Kuha na sa usana ka kuan kaning giskutan na siya sa kuan kining Google. sa Google jud nga kaya sa kuan kining Pope Francis di-declare jud nga libro ni Bishop Biligas, Socrates Biligas nga na dito ang gibutang mediatrix pero dili pa official doctrine. Tigpatilawala ba? Kay sa Kristo sa 1 Timoteo 5, tigpatilawala man talis kanato sa katawhan og sa Dios. Nya si primary tawag na nya si Kristo Dios og taong matuod. So, wa pa official na deklarasyon. Mary is mediatrix. Dato pa. Kana I-edit ra to. I-edit ra. Nag-isip nga si Virgin Mary ro mediatrix dili na tinod. Kuan kining dili dugma. Dili dugma. Gingali ni ingon si Pope Francis tingali sa ubang mga Katoliko nga gisugyot pa nga usa ni ka mediatrix pero ako pangutana kay wa pa man madugma. Ayaw sa isipan nga mediatrix na siya kay dili pa man sa dogmatic. Okay? pwede ra mahisgutan pero may nasa mora guna og pwede gyapon may hisgutan. May nasa Anong mo declare ba mo sa usa ka birhen nga mediatrix siya nga wa pa man ma-declare sa Santo Papa. ang kung dili man dugma dili di mahisgutan dai. Nya karon ngano inyo man May nasa mahisgutan gyapon mga ubang Virgin mga Mary is a mediatrix. ang Nya tubag karon si Pope Francis nagingon Virgin Mary is not a mediatrix. kamao di min English po Francis. Na siya, gini-English Siya na niya. kamao na siya. Iyang gilito. Linguist ko na. Kaya yun sa Papa, linguist na. Dili pa ang tubag na to. Mag-school lang. Ang tubag na to Brad. IQ. Paminaw. Ako ang inyong Santo Papa, wala mag-school lang sa lang ka languages. Usa may native dialect niya. Ha? Ibaw ka wa. Spanish. Ito Spanish. Oh. Sa to pa expert siya dia. Pag Spanish niya, nag-school sa nasa English. Italian. Italian. Unsa pa na diya tanan? Yang tubag na to Isayas kanina. May nasa basa. Google. Si Google ko ha mo. Samara na sa Holy Rosary ba. Makasulti ta, makatubag ta kung ay mangutana nga biblical bang or biblical. Kung dili dugma, kay dugma upat ra ka doktrina ni Virgin Mary sige tudlo sa simbahan Katoliko Romano motong Assumption into heaven, perpetual virginity, unya Immaculada Conception, o Mary is truly the mother of God. Four dogmas wana regarding Virgin Mary may tungod sa gitudlo sa simbahan Katoliko Romano. Kan mediatrix wa pa na gideklara sa simbahan. Kaya ang sukaranan sa kamaturan is IQ. Tulo, sacred scriptures, Bible o apostolic tradition. Alkansi mo sa balista. Kay Bible alone ra mo. Luoy kayo. Brada Punsi,
Anpunsi Jimenez, taga Malabuyok nila. Siya ka maglalang tugi. Lay Minister of Brad Ilyong Aris Punay. Aris Gado. Selamat ya Brad Ilyong. Brad Iman Pinado, Brad Bero Ranisa dia sa outside of the Philippines. Daron sa live daron sa Tabunok, Dalisay City, sa public market, Kingsunan, October 29 year 2022. Adunay poltihon sa kanat sila. El tiempo puede el tiempo perdido puede recobrar. Lost time is never found again. Kining December 29 year 2022. Lahi na ni sa sunod higayon. Makita magaling ni si 6 kilo ug ubang mga kuan, lahi ng porma. Muna ti man nga pero always is permanent. Always change is permanent. Muna sa punto. Niya mo na si 6 kilo nangita pas Google wa sa kita nga matud pa niya linguistic no. Sige sige. Once again. Oh sige. Once again, Pope Francis, Oh sige ya. Mary is not co-mediatrix. Okay. Nero. Gideclare ka na, Marso 24, 2021. Pope Francis said on Wednesday, the Virgin Mary is not co-redemptrix. Dili mediatrix nung sa mga sayo ba? Redemptrix na babaw. Ano babaw? Co-redemptrix sa may Ikaw mediatrix mo nga. Samog na mo. Lahi man ang mediat. Ikpatilawala man na nasipyat mga Brad IQ. Oh. Gidanas ba? Oh, klaro kayo. Bona. Oh, so redemptrix. Once again, Ipanabo, Pope so. Francis. Sakto si Pope Mary Francis. is not co-redemptrix. Oh, dili. Sato ba dili? Imuhang statement, Paminaw na. mediatrix, ayop ka. Ako'y pabara. Ayaw pagubad kaya ako may Oh, nagbasa sige na sige. ako'y ubad. Ubad, ubarong mabasan mo. Once again. Lahi ana? Yay, ano ni? Oh. Mahimo ni, wag tayo noon ni. Okay. Once Oh, again, sige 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 sige. Pope Francis, Mary is not co. Sa tuwa, dili siya makaluwas. Mo lagi. Dili siya Ang makaluwas. ipasabot ana, Meaning, dili siya makadupan nimo. ang minasa ang Dili siya makadupan. wala lagi ang tubag na. Ipali man ani Si mo. Pope Francis sakto ang pasabot niya. Isa mo na. Ang instrumental, Uy. ang principal savior. Ito, Paminasa. Live na na, atubang na na. Live na na. Ang principal savior mo si Kristo, Mateo 1:21. Co-redemptrix. So, ang ipasabot na si Dili makaluwas. mo lagi ang manluluwas, Dili makaluwas, dili siya kalaban. makatabang sa kalawasan si Virgen Maria. Makatabang instrumento sa kalawasan. Mo na diya, unya si Kristo, principal savior, Mateo 1:21. Nganong gideclare man ni Pope Francis, kung dili pa siya giisip nga mediatrix. Mary, once again, Pope Francis is, Mary is not co-redemptrix. Ang pasabot ni Pope Francis, dili siya kaya ang mauluwas yun, mo gyud ang Ginoo, siya instrumento sa kalawasan. Basta para makita mga Mo tao. lagi oh, kaya pasabot man na. Once again, Oh. Pope Francis says, Oh. Mary is not co-redemptrix. Niya Diyos si Virgen Maria dili. Ingon mo ina sa Diyos mo. Kung tana Diyos si Virgen Maria dili. Ingon mo ina sa Diyos. Di ba? Diyos wa di mo si Virgen Maria. Lagi. Diyos dili tubaga. Dili lagi. Ang mamuredim ang Diyos Pero yun. sa inyong doktrina, Instrumento sa kalawasan si Virgen Maria. Sa inyong doktrina, Instrumento sa kalawasan. tugbati kina ninyo Oh. na si Virgin Mary, inahan sa Diyos. Oh, unya. Meaning, kung inahan sa Diyos, makaluwas. Yes Kristo Diyos dili. Diyos lagi, Yeah. pero dili Nasa sa... inahan. Dili Nasa sa Diyos inahan, sa wa? pagka-Diyos. Nasa inahan. Dili sa inahan sa pagka-Diyos. Di sa wala. Inahan siya sa pagkatao. Yes Kristo, matod ni mo sa to ba si Kristo tao gina Diyos. Tao lagi nga gihimo nga Diyos. Sa to ba si Kristo, diya pasugang ka ni Virgen Maria, udawat ka dili, sabak si Virgen. Karon, katong nang sabak si Virgen Maria ni Kristo, Tao Diyos to. ang tao to dili. Tao. Dili to Diyos. Tao. Dili to Diyos. Tao lagi. Asa mabasa sa Biblia? Nga tao ra. Ikaw pag Tiko ka sa sino. Ano? Ikaw pag Sa to ba di? O sa kabasa. Si Kristo di ay. Si Kristo di ay. Tao na to, ha? Dili to Diyos si Kristo. Nasabak ni Virgen Maria. Mateo. Saan ba ka? Ikaw ba na? Aba sa. Mateo. Dagna mo ni Isaias. Mateo, Dun, sangay ni mo. Ato basaw na, kay para ba nga, Mateo. Mateo, ha? Para makaingog ka. Perting tiko ka ah. Imong Brad kana, Diyos, Gregory pagyan Noxwell ako. Bunes, George Borda, Araminis. Iji Bohol. Iji Bohol, asayas kilong-kilo mo. Kay lalay si mo daw.
Shout out mo, Ijibol. Sige, sige. Shout out Sige, sa... Najibol, kita mi niya. Ina. Gusto sa tima, usay gusto niya. Oh. Usay gusto niya. Oh, niya. Pangitaan sa kilong-kilong. Matod pa nimo dili Dios si Kristo diha sud sa kaguang ka ni Birhen Maria. Taora asa mabasa sa Biblia. Kay sa Isaiah 7:14, usa ka babaeng Birhen manamkon, usa ka batang lalaki. Ingan lang Emmanuel. dami pa yun, Usa oh. Emmanuel ang Dios ba nato? Paminaw. Mateo 18:23. Claro. sige. Og si Jacob nanganak kang Jose, bana ni Maria, kang kinsa na tao si Jesus, nga gingalag Kristo. Ya kanang Kristo. Na tao pa. Kanang Kristo Dios na dili. Wa pa na madihog. Beba kanang Kristo Dios dili. Nga unsa man taong ka. Diyos ba? Ang ako nabasa. Kanang Kristo imo nabasa. Sige, sige. Wa man ni nabasa diri nga Dios. Na tao man. Bisag wa pa kay mabasa kanang Kristo Dios na nimo. Dios dili. Ayaw sa palabni. Ayaw sa palabni. Kung kinsa ng bataa ang natao diha bata. Tao ay problema. Busa. Nanudlo ang Simbahang Katoliko Romano, 100% man, 100% God. Natawa. Diyos ug taong matuod. Ato dungagan, tugtog yung natao. Katong Kristo Dios na dili. Ayaw lagi usa. Di kaya mo tubag kay masyakoy man ka. O na. Sige, sige, sige. Usa og siya mag-anak og usa ka anak nga lalaki. Og pagatawgon mo ang iyang ngalang Hesus. Kay siya manuluwa sa lungsod gikan sa iyang mga sala. Og sa nga tanan o gis. Kanang manuluwas, Dios na dili. Wa pa lagi sa madekle. Di ba kay manuluwas? Ha? Di ba? Wa pa siya madihog. Ang pangutana, wa ka man tang madihog. Wa pa siya madihog. Kanang manuluwas na sulat sa imong gibasa, Dios na dili tubag. Tao pa. Dili, nadi. Tao pa, oh. Nadi manuluwas ng tao. Wa pa nga sa madihog lagi. Ah. Dito na siya nahikisip nga manluluwa. Pero tinti ko gaan. Dito pa siya giisip nga manluluwa sa diyang gidihog na siya. Matod pa nimo, Diba? kanang manuluwas si Wa pa Jesus. niya, wa Asa pa- mabasa nga dili kung nganlan og manuluwas, Ganun dili tao. Paminaw. Ganun dihugon pa man siya kung daan na siya Diyos. Ha? Sabta nimo? Ganun dihugon pa man si Jesus kung daan na siya Diyos. Asa to pa day si Kristos. Na- Sawa. tiguka lagi ka. Sa di ikaw man natiguka. Tubag Sa ka. man. Nganong dihugon pa man siya si Jesus kung giisip na nimo siya nga Diyos ang daan. Diyos og tao mato. Dili tubagal ako Diyos pangutana. klaro ning Diyos na daan. Tubagal lang ako pangutana. Sa ba to? Nganong dihugon pa man siya Kanang kung dihog. giisip naman siya nga Diyos. Kanang dihog meaning na Christ anointed. Oo. Meaning na si Kristo. Nagpasabot. Pag ingon ng Kristo, Wala pa niya both human may and divine na. sabihin Diyos og tao matuod. Wa pa. Anointed, lagi. Diproklamar ka nga ikaw Christ. giisip na ka nga. Si Binti Adventist mo ka? Dili, Katoliko. Katoliko? Anminaw ra ka. Okay. Pero mga tana ko nimo. Matod ba nimo? Natiko ka Ang na ka. ikaw may natiko ka. Kay matod mo nay tawo manuluwas ko no. Dihog galing, wa pa na siya madeklara. Pero si Kristo, Diyos ko kung tao matuod. Asa mabasa? Biblia. Pag dihog? Oo. Oh no! Asa ripita? Pwede kang kabasa. Oh, tiga. Ah, tingnan. Di na